Balik-operasyon na ang bus terminal sa Panabo City sa Davao del Norte apan mga biyahe padulong Davao del Norte, Davao de Oro o pipila lang ka lugar sa Davao Oriental nga manukad sa Panabo City ang gitugutan. Kung unsa mga ruta ang nahatagan og special permit alang sa mga biyahe nga bus, atong sayron sa report ni John D. Esteban. Karong adlaw, mibalik ang operasyon sa bus terminal sa Panabo City. Sa pagbalik sa operasyon, 8 lamang karuta ang naaprubahan sa LTFRB Region 11 nga manukad sa Panabo. Sugod May 26, makabiyahe na ang mga bus nga nahatagan og special permit sa ruta gikan Panabo City paingon Mati City via Tagum City. Panabo Katiil, Panabo Boston, Panabo Mungkayo, Panabo Maragusan, Panabo Laak, Panabo New Bataan ug Panabo paingon Kapalong via Santo Tomas. Doon na pa restriction sila sa passenger from Davao City. So doon na sila ang starting point no na nasa Panabo City and will go along sa mga ruta sa mga na probinsya no. Gimarkahan og X ang mga bangko sa Panabo Bus Terminal nga dili dapat lingkuran. Katunga lang sab sa kapasidad sa bus ang makasakay aron matuman ang social distancing. Kabahin sa safety protocol, dapat nakasuot og mask ang mga pasahero, isanitize ang mga kamot ug kuhaan sila og body temperature una makasakay sa bus. Dapat sabdaw nga ipasulat sa manifesto ang ngalan sa mga pasahero aron dali ang contact tracing ug galing dunay magpositibo. They are required to present their working pass if they have together with their IDs. But for those other than the workers, the quarantine pass issued by the respective LGUs may be presented together with their IDs also. Gawa sa nasangpit nga ruta, gitugutan na sa bubiyahe ang mga bus sa ruta gikan Santa Cruz paingon Bansalan, Digos Malalag ug Santa Maria paingon Don Marcelino. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.